Lah. Si Papa manao, nagunsa din na siya dira. Naginugtok naman po na siya dira. Klaro kayo na anay problema ba? At tuon daw nako, be? Pa, ngano di ka pa? Nag-uol man ka pa. Ngano di ka pa? Naa kay problema pa? Saan? Di naman ko paulion sa balay. Problema na ko ano. Pamilya gyapon. Malitaas ang asawa eh. Asa ka matugan nila. Isura ka ning katulgan ron eh. Malayas na lang po ano. Hindi ko ilang katulgan. Malayasan mo ka sa kong asawa. Kapaulit. Abini mo pa, ang away dili na malikayan sa pamilya. Pero ang away pud ang rason aron masukod kung unsa gyud, kung unsa kalig-on ang inyong gugma ug relasyon. Amo ba nak? Sige. Anak ka ng pu.